panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Okay, once again, welcome sa ato ang pagpadayon sa ato ang basic evangelistic lesson. Ni anak kita sa atong ikapulo nga topic, and it is all about making sure. It is all about assurance, pagsiguro. Hinaot nga ang balang espiritu, once again, magapanglihok sa ato ang pagtuon ni ining taknaa. Ato unang itugyan kini nga panagtigom diha sa mga pagampo gumikan kay nagasalig lamang kita sa Ginoo, wala kita nagsalig sa atong kaugalingon bisag unsaon natong iskrima sa ministry. Kung ang kamot sa Ginoo dili magpanalangin, dili magpandong kanato, wala gayoy kapuslanan kining tanan. Pero nakasigurado usab kita nga as long as ang pulong sa Ginoo mo'y atong ibayaw, ang ngalan sa Ginoo mo'y atong ibayaw, matinud-anon siya nga iyang pasidunggan ang iyang ngalan ug iyang panalanginan ang iyang buluhaton. Magampo kita. Salamat o Dios, gumikan kay ang imong pulong libre nimo nga gihatag kanamo. Ug hinaot nga once again magapanglihok ikaw sa among pagtuon niining taknaa. Tabangi ang imong ulipon sa pagbatbat sa imong mensahe ug ang kasing-kasing ug hunahuna sa mga naminaw niini imong pagaandamon ug himong himuong receptive o God nga magpasakop sa imo ang kabubuton. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, sumala sa akong giingon, ani anak kita sa ato ang ikanapulo nga pagtuon sa basic evangelistic lesson. So ang tumong sa atong pagtuon ining taknaa mga kaigsunan, mao nga aron ipasabot ang sukdanan sa tinuod nga pagkakabig diha kang Kristo ug pasidan-an ang matag usa mahitungod sa self-deception. Ang ipasabot niini mga kaigsunan atong i-test niining taknaa kung tinuod ba gayod ang atong pagkakabig diha kang Kristo. Atong i-test. Kunya ang atong testing device mao ang pulong sa Ginoo. So atong sukdo ng atong kaugalingon kung tinuod ba gayod kita nga nakabig diha kang Kristo ug aron kapasidan-an usab ang mga nagtuo nga nakabig na sila diha kang Kristo pero ila ra di ay nga giilad ang ilang kaugalingon. Kinahanglan nga ma-expose ang self-deception niining taknaa ug hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa ato ang pagtuon. Okay, so ang pangutana niini mga kaigsuonan, posible kaha nga sincero kaayo kang nagtuo nga Kristohanon ka pero dili di ay. Mo kini prangka gayud kaayo nga pangutana ug bugat kaayo nga pangutana nga kinahanglan nga atubangon nato. Posible kaha nga sincero kaayo kang nagtuo nga Kristohanon ka pero dili di ay. So kinahanglan do na tay test. Ang bulawan, ang gold mga kaigsunan kinahanglan gyud na siyang patuluan og acid aron masigurado nato kung pure ba gyud na nga bulawan. Ang mga alahas nga gitinda diha sa supermarket sa una o kanang dapit sa Gaisano, ilang gihumol sa suka, ilang gihumol sa limonsito, kalamansi, kuan gihapon sidlak gihapon ang bulawan kay very mild acid raman ang suka. Very mild acid raman ang kalamansi. Pero kung humuli og kuan hydrochloric acid ug humuli og fluoroantimonic acid mo kana ang pinaka kusgan nga asido sa tibuok kalibutan. Tan-awo nato kung yellow pa bagihapon ng peke nga bulawan nga gitinda sa
mga daplin diha sa merkado ug sa gaisano diha dapit sa una. So sa una daryot jud ko mailad lagi kay nakumbinsi kay ko sa nga tanan sa limonsito, sa kalamansi nga gihumol sa alahas. Pero na-realize nako niadtong nagtuon ko og BS Chemistry diha sa IIT nga mild acid ra man gyud ay ang kalamansi. So mupalit unta ko mura og tulo 100 to kalas-kalas ra unta ko sa kwarta adto. So ang tinuod nga bulawan musidlak gihapon bisan pag imong iagi sa kalayo, bisan pag imong patuluan og husgan kaayo nga asido. Ang tinuod usab nga pagtuo, ang tinuod nga Kristohanon, mulahutay gayod, mubarog gayod nga ligdong taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga paglutos ni ining kalibutana. So atog yung tanaawon kung tinuod ba gayod ang atoang pagkakabig diha kang Kristo. Makalahutay ba kini sa testing? Posible kaha nga sincero kaayo nga nagtuo nga Kristohanon ka pero dili di ay. Atong i-illustrate kini sa giingon sa John chapter 2 verse 23 hangtod sa 35. Daghang mga nagtuo kunuhay kang Kristo ha. Pero nakahibalo si Kristo nga mini ang ilang pagtuo, dili gayon tinuod ang ilang pagtuo. Daghan gayon ang nag-express, nagpahayag og pagtuo kang Kristo gumikan sa mga milagro nga iyang gihimo. Pero nasayod si Kristo nga mini ang ilang pagtuo. Ang giingon dinhi, samtang si Jesus didto sa Jerusalem sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo, daghan ang nanuo kaniya. Take note ha, daghan ang nanuo kaniya sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gihimo. Apan si Jesus wala musalig kanila kay nasayod man siya sa tanang tawo. Wala kinahanglana nga sultihan pa siya ni bisan kinsa mahitungod sa mga tawo tungod kay siya mismo nasayod man kun unsa ang anaa sa ilang kasing-kasing. So, daghan ang nanuo kang Jesus. Apan wala musalig ang Ginoo kanila gumikan kay nasayod man ang Ginoo sa tinuod nga sulod sa ilang kasing-kasing. So matikdi mga kaigsuunan, adunay mga tawo nga nagpahayag sa ilang pagtuo kang Jesus gumikan sa mga milagro nga ilang nasaksihan. Apan nasayod si Jesus nga dili sila tinuod nga mga magtutuo. Mituo sila kang Jesus kunuhay unsay hinungdan gumikan sa mga milagro nga ilang nasaksihan. Ang isyu niini mga kaigsuunan mao kini. Kinaugalingon lang nimo nga konklusyon nga ikaw magtutuo kang Jesus or ang kahibalo ni Jesus sa tinuod nga kahimtang sa imong kasing-kasing kung magtutuo ka ba or dili. So mao ka na ang issue. Kinaugalingon lang nga conclusion, self-conclusion nga believer siya kang Kristo versus ang tinuod nga knowledge sa atong Ginoo sa tinuod nga kahimtang niya. Magtutuo ba siya or dili? Ang imong pagsalig ba makabarog sa kahibalo ni Jesus mahitungod kanimo? Ang buti pasabot niini, kung nakakonclude ka nga tinuod ka nga believer ni Jesus, nahaum ba kini sa evaluation sa atong Ginoong Hesukristo kanimo nga tinuod gyud ay ka nga magtutuo. So mao kana ang kinahanglan nga atubangon gyud nato kay basin og ga-assume ra kita nga tinuod kita nga Kristohanon pero dili di ay. Ang punto niini mga kaigsuunan, posible di ay nga magpakita og mga buhat sa pagtuo ang usa ka tawo apan dili tinuod nga naluwas ug nakabig diha kang Kristo. So posible di ay nga dunay mga manifestations of faith, mga acts of faith, mga buhat sa pagtuo ang usa ka tawo pero dili day tinuod nga Kristohanon. Unsa man kining mga panggawas nga buhat sa pagtuo, mga outward acts of faith. Una, sinner's prayer. Daghan na kaayo kong mga tawo nga nasaksihan nga misumay sa sinner's prayer nga ipasulod kuno si Kristo sa ilang kasing-kasing. Pero pagkahuman sa sinner's prayer, wala gayoy bunga nga makita sa iyang kinabuhi kung tinuod ba gyud siya nga magtotoo. Wala gayoy ilhanan. Nagani uban nga ka 30 na kahigayon nga nagsabat sa sinner's prayer, nagsumay-sumay. Pero wala gyud gihapon mga kaigsuunan. Ila kunong gipasulod si Kristo sa ilang kasing-kasing, pinaagi sa pagsumay sa sinner's prayer.
pero dili gayud tinuod nga Christian. Unsa pa ang panggawas nga buhat sa pagtuo kining altar call? Mo forward sa altar. Kung dunay hagit after the sermon sa simbahan, mo forward sa altar. Isip pagsanong kunuhay sa hagit sa wali. But after sa altar call nga mi forward ang usa ka tawo, kumusta ang iyang kinabuhi? Tinuod ba gayon siya nga nahimong magtotoo? Ang common kaayo nga panggawas nga buhat sa pagtuo kining church attendance. Kining active kaayo kita sa buluhaton sa church. Aktibo kaayo. Mao kini gipangatarungan sa mga tawo sa Matthew chapter 7 verse 22. Ni anang adlaw daghan ang magingon kanako, Ginoo, di ba nagbuhat kamig dagkong mga butang sa imong ngalan, nagbuhat kamig milagro, naghingilin kami sa mga yawa sa imong ngalan. Pero unsa ang tubag sa Ginoo kanila? Wala ko kamo hiilhi sukad masukad. Palayo kamo kanako, kamo nga nagbuhat og dautan. So, kung ang self-deception kining giilad ra niya ang iyang kaugalingon, kung ang self-deception nahimong posible bisan pa sa mga tawo nga personal nga nakadungog sa wali ni Jesus, personal nga nakasaksi sa buluhaton ni Jesus, kung posible ang self-deception niadtong tungura, how much more sa atong kapanahunan karon? So kinahanglan gayud nga siguraduhon nato nga wala nato ilara ang atong kaugalingon. Kinahanglan nga siguraduhon gayud nato nga tinuod ang atong pagtuo. So kinahanglan gayud nga mabulsay ta. Mahit nato ang bullseye sa Kristohanon nga pagtulunan. Unsa man kining kinahanglan natong siguraduhon? Siguraduhon nato nga nabatunan nato ang unsa man ang tinuod nga Hesus sumala sa gipadayag sa ebanghelyo. Kinahanglan nga nabatunan nato ang tinuod nga Hesus sumala sa gipadayag sa ebanghelyo. Nakita lamang sa mga tawo si Jesus ingon nga tigbuhat og milagro, di ba sa atong teksto nga gibasa kaganina sa John chapter 2 verse 23 hangtod sa 25. Nanuo sila kang Jesus gumikan sa milagro nga ilang nasaksihan. So unsa ang matang sa ilang pagtuo kang Jesus? Jesus as a miracle worker. Si Jesus isip tigbuhat og milagro. Mao lamang kana ang ilang pagtuo kang Jesus. Ang ilang pag-ila kang Jesus mao nga si Jesus miracle worker. Ug nanuo sila kang Jesus. Dili kini igo aron mailhan siya ingon nga Dios ug manluluwas. Kung ang imong pagtuo kang Jesus kutob lamang sa iyang abilidad nga mutagbo sa imong gikinahanglan ug mubuhat og milagro, dili kana pagtuo nga makaluwas. Pagtuo ka na alang lamang sa mga temporaryong butang ni ining kalibutana. Daghang mga tawo ang muduol kang Jesus, gumikan kay ang ilang pagtuo, kutob lamang sa abilidad ni Jesus nga tagbuon ang ilang panginahanglanon sa kwarta ug bugas sa matag adlaw or kaayuhan sa ilang balatian. So taman ra gyud diha ang ilang pagtuo kang Jesus. Pero dili ka na ma-elevate ngadto sa level sa pagtuo nga magdangat og kaluwasan sa kalag sa tawo. So, warning mga kaigsuunan, pasidaan. Gihimong big deal sa mga simbahan karon ang mga milagro. Diba dunay mga miracle crusade, dunay mga healing crusade. Mag-invite og mga tawo dadun sa simbahan kay dunay mga healing, dunay mga miracle. Gihimong big deal sa mga simbahan karon ang mga milagro. Isip ebidensya sa paglihok sa Dios. Apan sumala sa atong nakita sa Juan kapitulo 2 bersikulo 23 hangtod sa 25, dili gani kini makapasar ingon nga saving faith. Ang mga tawo nanuo kang Jesus gumikan sa milagro, pero wala mosalig ang Ginoo kanila. Nasayod ang Ginoo nga peke ang ilang pagtuo. Dili kadto matang sa pagtuo nga magdangat og kaluwasan. Pagtuo lamang kadto nga excited sa mga milagro ug sa mga provision sa Ginoo sa panginahanglanon sa matag adlaw. So siguraduhon nato nga ang atong pagtuo tinuod gayod. Siguraduhon nato nga nabatunan nato ang tinuod nga saving response. Isip pagsanong sa tawag sa ebanghelyo. Well, unsa man kining saving response? Masabtan nato kini pinaagi sa pagtuon sa pakighibalag ni Jesus kang Nicodemos sa Juan kapitulo 3. Remember ang atong gibasa kaganina nga teksto, ang Juan kapitulo 2 bersikulo 23 hangtod sa 25,
Gisumpayan dayon kini sa pag-record ni Juan sa pagpakighibalag ni Jesus kang Nicodemus. Sumpay, immediate continuation ang account ni Nicodemus sa John chapter 3. Ang pagpakig-istorya ni Jesus kang Nicodemus magsilbing test case sa matang sa kasiguruhan nga nabatunan sa usa ka relihiyosong tawo. So si Nicodemus, relihiyoso kaayo, sikrito nga mituo kang Jesus. Si Nicodemus mugani nga nakikita siya kang Jesus sa takna sa kagabhion aron dili siya mahibaw-an sa mga tawo nga magtutuo day siya kang Jesus. Pero unsa ang matang sa pagtuo nga nabatunan ni Nicodemus kang Jesus? Ang pagtuo ba ni Nicodemus makaluwas? So mao kini ang test case. Unsa ang pagkaila ni Nicodemus kang Jesus? So atong tun-an ang sugilanon mahitungod kang Nicodemus aron makabaton kita og pagsukod sa atong pagtuo kung tinuod ba kini or dili. John chapter 3 verse 1 hangtod sa 7. Ang giingon dinhi, may usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga ginganlag Nicodemo nga usa ka sakop sa pundok sa mga Pariseyo. So influential kining tawana, magtutudlo kini sa Israel. Usa ka gabi ini ana miadto siya kang Jesus ug miingon kaniya, Rabbi, but pasabot sa rabbi, teacher, magtutudlo. Nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay tawo nga makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat, gawas kun ang Dios mag-uban kaniya. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios, gawas kun siya matawo pag-usab. Grabe no, gidayig niya si Kristo. Iyang giingon nga tinuod gayud nga gikan ka sa Ginoo. Magtutudlo kay gipamatud-an kini sa imong mga milagro. Na-impress ba si Jesus sa pagdayig ni Nicodemus kaniya? Wala. Ang giingon ni Jesus, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios, gawas kun siya matawo pag-usab. Verse 4, unsaon man pagkatawo pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na, makasulod ba di ay siya sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatawo pag-usab? Nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios, gawas kun matawo siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tawo, tawo usab. Ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan matawo kamo pag-usab. Kinahanglan ma-born again kamo. Ang mga obserbasyon nato niini nga pakighibalag ni Jesus kang Nicodemus mao kini. Unsa ang pag-ila ni Nicodemus kang Jesus sumala sa verse 2? Unsa ang iyang pagkaila kang Jesus? Isip langit nun nga magtutudlo og tigbuhat og milagro. Maura kadto ang pag-ila ni Nicodemus kang Jesus, teacher and miracle worker. So gidayig niya si Jesus, dili ingon nga Dios, dili ingon nga hari, nga muluhod siya kang Jesus. Gidayig niya si Jesus, ingon nga magtutudlo lamang og tigbuhat og milagro. Maura gyud kadto ang pag-ila kang Nicodemus kang Jesus, teacher and miracle worker. Miduol si Nicodemus kang Jesus nga nanginahanglan sa iyang teaching og miracle. So gisikretuhan niya og duol si Jesus kay gusto patingali siyang makadungog og mga pagtulunan ug gusto siyang makasaksi og milagro. Sama sa motibo ni Herodes, mga kaigsuunan. Igo na ba kini? Dili gayod. Tungod kay gibungat ni Jesus ngadto kaniya ang tinuod niyang panginahanglanon. Ang tinuod nga panginahanglanon ni Nicodemo dili ang pag-uyon nga si Kristo magtutudlo og tigbuhat og milagro. Di ba mo man pud kadto ang giuyunan sa mga tawo sa John chapter 2 verse 23 hangtod sa 25. Nanuo sila kang Jesus gumikan sa mga milagro nga ilang nasaksihan, pero dili ka na igo. Nagakahitabo ba kini karon, mga kaigsuunan? Oh yes, dakong oo. Tungod kay murag naadik ang mga simbahan karon mahitungod sa mga milagro, sa mga healing crusade. Mao gyud kini gi-promote sa mga simbahan. Mao kini ilang pagpangagda sa mga tawo nga muduol sa ilang simbahan kay dunay mga healing crusade. Oy, adik ang mga simbahan, labi na ang mga Pentecostal churches. Pero sa bersikulo 3 hangtod sa 7, mga kaigsuunan, gi-introduce ni Jesus ang Kingdom of God. So, kung Kingdom of God,
No one can see the kingdom of God unless he is born again. Buka na giingon sa verse 3, kung pagahisgutan nato ang kingdom dunay hari. Kung hari, mga kaigsunan, dunay autoridad. Nga kinahanglan muluhod kita, kinahanglan magpasakop kita. Si Jesus mao ang hari ug adunay katungod ang iyang pagkahari. Kung si Kristo hari, kinahanglan nga muluhod kita sa iyang pagkahari, mubow down kita. Therefore, kinahanglang muduol ikaw kaniya ingon nga nagpasakop sa iyang autoridad. Dili ingon og muduol ka kaniya kay na excited ka lang sa iyang pagka miracle worker ug magtutudlo. Taman ra gyud diha ang imong pagtan-aw kang Hesus. So kung siya miracle worker, do na kay balatian, mitawag ka kang Hesus para maayo ang imong cancer o ang imong bisag unsa ang imo ang gibati nga balatian. O si Hesus makabuhat og milagro, iyang tagbuon ang panginahanglan, so do na kay panginahanglanon sa kwarta, miduol ka kang Hesus. Taman ra gyud diha ang imong pag-ila kang Hesus. Pero kung nabati nimo nga hapsay ang dagan sa imong kinabuhi, wala ka nagtamod sa atong Ginoong Hesus. Kaya ang imong pagtan-aw kang Hesus, miracle worker ra gyud og tigtagbo sa imong gikinahanglan, magtutudlo. Sa mga panahon sa kahapsay, gikalimtan nimo ang Ginoo kay dili man siya hari sa imong kinabuhi. Si Jesus mao ang hari ug adunay katungod sa iyang pagkahari. Therefore kinahanglang muduol ikaw kaniya ingon nga nagpasakop sa iyang autoridad. Hinaot nga nakuha nato kini. So mao kini ang requirement mga kaigsuunan. Mabuhat lang nimo kini kung nabatunan nimo ang bag-ong kasing-kasing. Bag-ong kasing-kasing nga nagpasakop sa kabubuton sa Ginoo, sa sugo sa Ginoo. Mao kini ang kahulugan sa born again. Ang born again dili ka na relihiyon. Nakabaton ikaw og bag-ong kinabuhi nga wala nimo mabatuni kaniadto. Bag-ong kinabuhi kaniadto, rebuilde ka sa Ginoo. Kaniadto wala kay pagpakabana sa pagsimba sa Ginoo. Kaniadto wala kay pagpakabana sa himaya sa Ginoo, pero karon na born again na ikaw, but pasabot na bag-o na ang imong kasing-kasing. Dili kini mahitabo sa sinner's prayer mga kaigsuunan. Bisan pagkausa ka gatos kang musumay sa sinner's prayer, kung ang balaang espiritu dili magapanglihok sa imong kasing-kasing, dili gayon mabag-o ang imong kinabuhi. Mo kini giingon sa verse 5, born of the Spirit, no one can enter the kingdom of God unless he is born of water and of the Spirit. Born of the Spirit, ang ipasabot, ang balaang espiritu lamang ang makahatag kanimo sa bag-ong kinabuhi. Kanya ang giingon sa verse 6, ang gianak sa tawo, tawo usab. Ang pasabot niini, walay paglaom diha sa imong unodnon nga kinabuhi. Makasasala ang imong kahimtang isip tawo. So ang gipanganak sa tawo, tawo usab. Kinahanglan nga matawo ikaw sa espiritu. Kinahanglan ma-born in spirit ka. Something nga ang balaang espiritu lamang ang maka-perform sa imong kasing-kasing. Dili kini mahitabo sa ritual, dili kini mahitabo sa bendisyon, sa pari, sa bunyag. Dili ka na mahitabo mga kaigsuunan. Mahitabo lamang kini sa pagpanglihok sa balaang espiritu sa kasing-kasing sa tao, busa tawag sa Ginoo higala. Aron iyang bag-uhon ang imong kasing-kasing, aron luwason ka gikan sa kasing-kasing nga makasasala nga nahigugma sa sala. Mao kini ang pasidaan mga kaigsuunan no. Posible di ay nga duna kay mga faith actings. Posible di ay nga duna kay mga faith actings nga unodnon lamang. Nga aktibo kay ka sa church, aktibo kang moapil sa choir, sa praise and worship, mga faith actings na. Perfect ang imong attendance. Pero walay pagpasakop sa pagka-Dios ug pagkahari ni Kristo. Walay pagpasakop sa iyang pagkamatarong. Walay kabag-uhan sa kasing-kasing. Nahigugma gihapon sa sala, susama kaniadto, walay kalainan. Mao nga ang pangutana niini mga kaigsuunan. Nabatunan mo na ba ang kabag-uhan sa kasing-kasing? Sumala sa imong pagkaila sa tinuod nga kinaiyahan ni Kristo? Dios ug hari. Gumikan kay si Kristo Dios, gumikan kay siya hari, magpasakop ka kaniya, muluhod ka kaniya, muyukbo ka kaniya. Ug gumikan kay siya Dios, aduna siya gahom nga mubag-o sa imong kasing-kasing, mitawag ka na ba kaniya alang sa kabag-uhan sa imong kasing-kasing, alang sa imong kaluwasan. Kinahanglang siguraduhon nimo nga ang imong pagduol kang Hesus
mao ang pagpasakop sa iyang pagkadios ug pagkahari sa imong kinabuhi. Dili ingon og miduol ka kang Hesus kay excited ka lang sa miracle ug sa mga trivia teaching ni Jesus. Doon na kay panginahanglanong temporal mo na nga muduol ka kang Hesus. Dili gayud ingon nga isip usa ka ulipon, isip usa ka nagayukbo sa iyang awtoridad. Mahimo lamang kining posible kung ang balaang espiritu mao ang magahatag kanimo og bag-ong kasing-kasing. So ang bag-ong kasing-kasing dili kini gikan sa simbahan, dili kini gikan sa ritual, sa bunyag, sa batang puya, dili kini gikan sa pastor. Ang bag-ong kasing-kasing gikan kini sa balaang espiritu. Resulta kini sa pagtawag nimo kang Kristo, pagtawag sa iyang pangalan, pagtalikod nimo sa sala ug pagdangup kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. So mao kini ang atong leksyon niining taknaa mahitungod sa assurance, mahitungod sa pagsiguro, mahitungod sa making sure kung tinuod ba gayud ikaw nga Kristohanon ug wala nag-imagine lang nga Kristohanon ka, gumikan kay aktibo ka sa simbahan, gumikan kay nag-ampo mampud kunuhay ka sa Ginoo. Pero ang imong pag-ampo ug pagtawag sa Ginoo taman ra gayud in taon sa mga panginahanglanon niining kalibutana. Wala gayud ma-elevate into something nga nagasalig lamang ikaw sa dugo ni Kristo alang sa imong kapasayloan, nagasalig lamang ikaw sa iyang pagkamatarong ug nagpasakop ka sa iyang awtoridad isip Dios ug hari. Pamalandungi kini higala. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa nga nag-diagnose sa tinuod namo nga kahimtang kung tinuod ba gayud kami nga Kristohanon. Ug hinaot nga imong tabangan ang matag usa sa pag-diagnose, sa pag-evaluate sa kaugalingon kung tinuod ba gayud nga mga karniro sa among Ginoong Hesukristo. Hinaot nga ipadayag kining tanan sa balaang espiritu. Ug kung mapamatud-an nga dili day tinuod, hinaot nga imong hatagan og tinuod nga paghinulsol ug tinuod nga pagtuo kang Kristo, tinuod nga pagtawag kang Kristo alang sa kaluwasan. In Jesus' name we pray. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa sa harapan ng Diyos. Ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y
Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya.